Siya ang babae nga lain kaayo, dili siya mo pansin sa mga tao. Higugmaon niya ang mga baboy ug manok, murag di siya ganahan ug tawo nga magtok. Buang na jud babae nga buang, baboy ug manok iyang gipili nga higugmaon. Buang na jud babae nga buang, ang mga tawo gipulihan sa mga hayop nga kalipay. Ang mga baboy iyang kauban sa balay, manok nga mo kanta sa adlaw nga hayag. Wa siya'y pakis sa mga tao nga sigeg hisgot, kay ang iyang kalipay diha sa mga hayop. Buang na jud babae nga buang, baboy ug manok iyang gipili nga higugmaon. Buang na jud babae nga buang, ang mga tao gipulihan sa mga hayop nga kalipay. Dawata siya bisan unsa iyang batasan, ang gugma di kinahanglan og rason o kaayohan. Baboy ug manok iyang kalipay ug pamilya, tawo man o hayop, tanan deserving sa gugma. Buang na jud babae nga buang,